Oh, maning yung isa na may antiyan. Sige, tapos ko. Iinom ko tea ba? Ayun ang ulo. Nakabing na. Iinom ko tea day ba? Kaya ganahan din na sa ulo. Okay na kung gutuma. Inom ko tea. Kanang ti maka-slim na ganito dia. Ikang slim na. Ang akong kuto-kuto, muragi dunggab. Di kulikot ng kutsilyo akong kuto-kuto ganina. Logat ganyan. Grabe ko gaya na wow eh. Di gutom tingay ito. Kung magkutuma. Sakit lang sakit ng kuto-kuto. Muragi ana day. Muragi kulito. Di, niinom kong tea gahapon nga pati na kong gutuma. Mga ba? Niinom kong tea gahapon. Taon ka, naman ka. Oo, magumtaw ka noon kaya tea man akong diinom. Kay gutom ako. Inom kong tea. Kulaan mo ko. Lamig kay kong kaon. Dugay mga konsibing taon. Taon mo ko gako. Asa man ni ubing dia? Ayan pa. Taon ako gako. Ako sa ingnan. Doon alaglakaw doon kay kanilang akong kuan doon. Kanilang lang sili na like ko lang. Ano siya una naman kaon. Dahil ito eh. Nagkano ni comment nga tong kaman ni ubing tinda. Ako na comment eh. Ako na comment. Wala na pa ni comment do. Basta na comment. Gidagtad. Paingon sila na. Medyo gabaw bitaw ito. Napahimo lang dahil. Kaya naman mga fermenting na yun. Ako'y buhat be. Cellphone mo be. Buhatan ti ka. Upload natin ay nanamastiya. Nanamastiya. 600 ako. Pagkapon mo ko. Pagkapon ba yan din mo. Nanay ko daan. Nanay ko daan ko. Balo paan. Pero naman pag-upload. Kung saan ay makaon, kaon ka. Wawa, dyan. Yan o. Kaon mo na. Mala dyan, mamatay mo ka. Mana kumada. Yan o. Hindi magalang akong buwan. Kulang rin sa aslong. Naapo ko yun. Kuan na niya. Dapat disod na din. Banak. Palit ko ano. Palit lang para makuha yung Sibat lata. sige may magbiyahe na ba? Kumana na ba? Pagsa naman kumain ng kape. Pag nakain ng kuwan eh. Murag kana na inyong murag mutis na inyong lami kana yung may lami. Pero may inom kuwan eh ba? Yung natugon ko. Nindot. Ako di ko sinatugon. Ha? Mura lagwa. Natugon. Bali sa kay usara kuan man tunga ra Ay, ko. blood. Balik ko. Ay, blood na. Di mo kayo kung pagbaboy. Mani ubing mo kay kusog yung pagbaboy. Kaya no? Tambok na ya. Dili sa ganatunod. At sa ganang pagkunod. Kanang iyang na panpanit. Kaya no? Ay, di ka nang din. Tura ni. Yeah. Ano ako? Eh, wala may kuwan. Ano ako? Wala ka ng plato ba? Katong kuan day ba? Ilang ako to kung katong bitong puti nga unod. Itong puti nga unod ba? Lumias puti unod. Kung ako pagsuloy na ko unahan ito, may pinakalabas dito nga buli-buli kini. Lamian ni sila lang.
Kani yung kuli, ingon na ang katong na malitay, anindot na siya. Kagabi, giday. Isda day nga kanang panit, ano sa ng isda nga. Labas nga ito, di ako labas yun na 150 day, pati daghana. Kapit 3 kilo. Mahug tag 50. Lapas tayo dagan. Di, gabi gamay naman lang kayo din isda nga. Ibaligya na nila, kay mauna malang ko. Ibaligya na lang 50. May ingon po itong tao. Kung lang, 100 na lang na, ingon po ang tindira. Ayo, sad, maluwi, sad ka, ganina ba yan, 150 ba yan ang kilo na mo, Kini, hatang na lang gini na mo. Ang mga yung ihatag nyo mo, mga 150, daghan, kapit na nyo 3 ka kilo. Nag-adim nyo ginang si Lingkay. Salamat sa pagluto ni Tia.